ako sa presensya mo, uban sa pagpaubos kanimo. Dalaygon ka, O Diyos, simbahon ko ikaw, pasidunggan ug pasalamatan ka. Ania ako sa presensya mo, uban sa pagpaubos kanimo. Dalaygon ka, O Diyos, simbahon ko ikaw, pasidunggan ug pasalamatan ka. Kanimo, O Diyos, ang kinabuhi ko, pagsimba ug mga pagdayeg ko. Walay laing butang nga ikabalos ko, pagsimba ug pagdayeg kanimo. Sa presensya mo, uban sa pagpaubos kanimo. Dalaygon ka, O Diyos, simbahon ko ikaw, pasidunggan ug pasalamatan ka. Ang kinabuhi ko, pagsimba ug mga pagdayeg ko. Walay laing butang nga ikabalos ko,
May buntag ug salamat sa Ginoo nga makapadayon kita sa atong pagtuon sa libro unang sulat ni Apostol Pablo sa mga taga Tesalonica. Ug salamat nga sa matag kadungog nato sangyaw sa pulong sa Dios ang atong mga pagampo nga ang iyang pulong makadulot gayod sa tagsa-tagsa kasing-kasing ug mohatod sa matag usa ka nato sa tanang naminaw sa tanang makadungog sa usa ka personal nga relasyon ni Ginoong Jesucristo. Ang matag makadungog sa iyang pulong may sama sa usa ka yuta nga kusog kaayo muturok ang pulong sa Dios o muturok usab ang tinuuray nga pagtuo pagsalig nga si Ginoong Hesus. Mao ang imong tuhuan nga namatay gilubong ug nabanhaw aron pagtubos sa imong mga kasalanan. Ug mohatod usab kini og tinuuray nga paghinulsol o pagbiya sa mga kasalanan sa imong kinabuhi tungod sa trabaho sa Espiritu Santo nga nagpuyo sa imong lawas, mohimo sa imong lawas ang iyang templo ug mopadayon sa pagbag-o kanimo, paghimo kanimo ug galamito ni Kristo Jesus ug makasunod sa iyang batasan, mamunga ang siyam kabunga makit-an gayud sa imong kinabuhi ang siyam kabunga sa Espiritu Santo. Sa atong gibiyaan sa miaging simana karon atong padayonon ang kapitulo 3 sa unang sulat ni Apostol Pablo ngadto sa mga taga Tesalonica. Pero atong makit-an nga ang usa sa mga bililhon natong minumduman sa miaging simana maong si Apostol Pablo, ang iyang mga kaubanan, si Timoteo, si Silas o Silvanus, gagamit sa ilahang mga kinabuhi, luyo sa mga daghang kasakitan, pagsulay, o mga pagpugong sa atong kumon nga kaaway, nga mao si Satanas, nagpakgang, nagapugong sa buluhaton sa Ginoo, apan tungod sa ilang gugma sa Dios, tungod kay ang Espiritu sa Dios nagalihok gayud nga makusganon nan mangita gyud paagi ang Dios nga magbadaugon ang usa ka magtutuo diha sa iyang buluhaton. Ug pagkanindot sa giingon ni Apostol Pablo sa atong gibiyaan sa bersikulo 18 ngadto sa 20, kay kami ugod naninguha man gyud unta sa pag-anha diha kaninyo sa pagkatinuod ako si Pablo naninguha ug masubsob apan gisalanta kami ni Satanas. Kay unsa may among paglaom o kalipay o purong-purong sa pagpasigarbo sa tubangan sa atong Ginoong Hesus sa iya unyang pag-abot. Dili ba mauman kamo kay kamo mao ang among garbo ug kalipay. Kung mao kanay atong ipadayon pagampo mga kaigsunan nga hangtod sa pagbayaw, pagsakaw, kalit nga pagtungha sa Dios diha sa kapanganuran nga mutawag sa matag matuod nga magtutuo mo atubang kita mo kuyog kita kaniya dalong kita niya sa iyang presensya sa gingharian sa langit. Dili ikaw mahiagom sa pito ka tuig nga kasakitan ug atong madawat ang kalipay ang atong mga ganti sa atong pag-alagad sa matuod buhi nga Dios. Ug ang atong isig ka kaigsuunan ang madala sa presensya sa Dios nimo ug nako nga imong giwalihan, imong gisultihan sa gugma sa Dios kunya mutuo sa kinasingkasing ug dawat ni Kristo Jesus nga iyang personal nga Dios ug manuluwas. Nan kana siya mao imong purong-purong, nan kana siya mao imong korona. Ug salamat nga kanang maong pagbayaw, pagsakaw, pagkuha ni Ginoong Hesus matag sa kanato. Atong mga pag-ampo nga kita buhi pa ni anang panahona aron makasinatit kita sa kakalit sa pagbag-o sa atong isig kalawas. Lawas nga madaugon diha sa Ginoo. Ato kining padayonon sa pagbasa sa kapitulo 3. Busa sa wala na kami makaantos niini, mibuot na lang kami nga mauray mahabilin sa Atenas. Among gipadala diha si Timoteo nga among igsuon
ug alagad sa Dios sa maayong balita mahitungod kang Kristo aron sa paglig-on kaninyo ug sa pagdasig kaninyo sa inyong pagtuo. Aron walay bisan kinsa kaninyo nga matarog taliwala niining mga kasakit. Kay kamo sayod na nga mao gayud kini ang atong kahimtang. Kaysa diha pa kami uban kaninyo, kamo gisugin na namong daan nga kita magaantos gayud sa mga kalibog ug kini nahitabo sumala sa inyo ng nasayran. Tungod niini sa wala na ako makaantos, nagsugo ako aron nasayod mahitungod sa inyong pagtuo sa kahadlok nga tingali, nagpatintal kamo sa maninintal ug nga nakawang lamang ang among pagpangapudlay. Apan karon nga si Timoteo nahibalik na diri kanamo gikan kaninyo ug gikadad-an niya kami sa mga maayong sugilon mahitungod sa inyong pagtuo ug paghigugma. Ug sa balita nga kamo sa kanunay may maayong paghandom kanamo ug nangandoy sa pagpakikita kanamo. Maingon nga kami usab nangandoy sa pagpakikita kaninyo. Tungod niini mga igsuon, walay sapayan sa tanan namong mga kaguol kasakit kami gilipay bahin kaninyo pinaagi sa inyong pagtuo. Kay mga buhi kami karon sanglit kamo nagabarugman nga malikon sa Ginoo. Kay unsaon ugod namo sa pagkahatag sa igong pagpasalamat ngadto sa Dios tungod kaninyo, tungod sa tanang kalipay nga among ginabati tungod kaninyo sa tubangan sa Dios. Sa pag-ampo nga masibuton gayod magabi ug maadlaw nga unta kami makakita kaninyo sa nawong ug nawong ug makasangkap sa nakulang diha sa inyong pagtuo. Ang atong Dios ug Amahan ug ang atong Ginoong Hesus magamando unta sa among pagpanaw ngana kaninyo ug ang Ginoo magapatubo ug magapadagaya unta kaninyo sa gugma ang usa ug usa ug sa tanang tawo maingon sa among ginabuhat kaninyo aron iyang mamalig-on ang inyong mga kasing-kasing nga mawalay ikasaway diha sa kabalaanon sa tubangan sa atong Dios ug Amahan inig-abot unya sa atong Ginoong Hesus uban sa tanan niya mga balaan. Magampo kita. Salamat Ginoo. Salamat nga hilabihan nimo kamaayo, hilabihan ka kagamhanan ng imong pulong ug dili kayod mapakyas ang imong saad sa imong mga katawan. Salamat Ginoo nga ang tanan nga mutuog musalig kanimo nga ikaw namatay gilubong nabanhaw ikaw nagasaad kinabuhi kayo. Atagi kami mga kasing-kasing nga sama ni Apostol Pablo, Timoteo, Silas ug ubang mga magtutuo nga dili gyud mo undang pagsangyaw, pagdasig ug pagpahibalo sa imong pulong ngadto sa uban. Dili lamang sa among mga sinulat, dili lamang sa among mga sinultihan, kundi bisan sa among pagkinabuhi. Nga unta, Ginoong Hesus, makitaan ka sa tagsa-tagsa sa among mga kinabuhi ug daghan pang madani kanimo, Ginoong Hesus. Ug ikaw nagatrabaho man sa kinabuhi sa imong mga magtutuo ug sa imong mga katawhan. Ipaabot ang imong pulong karon nga may gahom sa Espiritu Santo, gahom sa pagbag-o, gahom sa pagpadagaya sa mga kaluoy ug grasya gikan kanimo ug gahom sa pagkinabuhi nga Kristohanon ug madaugon nining panahon sa mga kalisdanan ug mga pagsulay. Una kami sa kalipay sa among kaluwasan ug maghinam kami sa imong pagbalik inanalig nga pagpakita diha sa kapanganuran. Sa ngalan ni Kristo Jesus. Amen. Pagkanindot sa pagtagad at pagkinabuhi ni Apostol Pablo, nga bisan tuod siya nahilayo sa mga kaigsuunan sa Tesalonica, apan mangita gyud siya paagi nga makaibalo sa ilang sitwasyon. Ug mausab unta ka na atong bation mga kaigsuunan. Salamat nga ang social media karon mo'y muhatag ka natong mga pamaagi nga doon na kita'y mga kaila, mga minahal sa kinabuhi nga naa sa lain-laing
mga kanasuran ug ubang mga lugar, makabot nato sila sa atong mga mensahe diha sa Messenger, diha sa Facebook, diha sa YouTube. Ug walay rason nga dili kita makapangumusta, dili kita makakabot kanila. Kay ngani bisan ining maong mga kapanahunan, mga 2,000 katuig na ang milabay. Atong makitaan nga lisod kaayo ang mga pagbiyahe, ang pag-adto sa usa ka lugar. Gahin kag pila ka adlaw, gahin kag pila ka bulan, lisod ang mga pagsakay apan aniya ang kasing-kasing ni Apostol Pablo ug sa iyahang mga kaubanan. Ug misugod siya diri sa bersikulo 1 sa kapitulo 3 sa iyang unang sulat sa taga Tesalonica. Busa sa wala na kami makaantos ini, mibuot na lang kami nga mauray mahabilin sa Atenas. Gipalabi ni Apostol Pablo nga mag-inusara basta lamang adunay mga kaigsuunan nga mabilin ngadto sa mga kaigsuunan sa taga Tesalonica. Kung ining higayuna gigamit niya iyang kauban nga si Timoteo. Mao nga pasalamat kita nga sa atong pagpangalagad sa Dios naapoy mga katawhan nga gitawag nato mga kaubanan, mga magdadasig ug nagpatudlo sa pulong sa Dios pinaagi kanato. Dunay nagsunod sa atong mga lakang ang sunod nato nga henerasyon ug hinaot kung unsa ilang makit-an sa atong gugma ug pagpangalagad sa Dios, mausab kanay muhimo kanila nga adunay nagatubo nga gugma sa Dios ug muhimo usab sa atong gipanghimo. Ug salamat nga gipadayon kana hangtod karong panahona ug dili kita muundang paghimo ini pagpadungog sa sunod nga mga henerasyon unsa ang kamaayo sa Dios sa atong tagsatag sa kakinabuhi. Ug among gipadala diha si Timoteo, ang among igsuon ug alagad sa Dios. Salamat nga ikaw ug ako bisan asa kita unsa kita kalagyo, usa kita diha sa lawas ni Kristo kun giusa kita niya sa iyang kaluwasan, giusa kita niya diha sa iyahang iniusa nga pagtuo nga siya namatay gilubog na banhaw aron pagtubos sa matag usa kanato. Ug iyahang tawag kanimo ug kanako, gitawag kita niya ug igsuon, gitawag kita niya alagad ug pagkaanindot mga kaigsuonan. Wala nay mas mulabaw pa nga alagaran, wala nay mas maayo pa nga atong himuong agalon, wala nay mas maayo pa nga atong himuong igsuon kundi si Kristo Jesus. Siya gayud ang tanan alang kanato. Gusto siyang mangigsuon kanato. Gusto siya nga atong alagaran. Makaalagad lamang kita kaniya, makahigugma lamang kita kaniya sa tinuray tungod kay siya'y unang nahigugma kanimo kanako. Samtang kita mga makasasala pa, si Kristo na tao nga labing kabus dito sa pasungan o sobra 30 anyos kapin siya usab nagpakamatay dito sa krus sa Kalbaryo. Gibiyaan niya ang iyang gingharian. Ingon ni anak kadako ang iyang gugma kanimo ug kanako igsuon. Mao nga ikaw ug ako gitawag usab niya nga kauban sa pagpangalagad, pag-alagad sa Dios ug nahimo kita niya nga mga sulugoon ug mga kaigsuonan sa maayong balita mahitungod kang Kristo. Mao nga gyud ni atong ibutang sa atong singkasing ug wala nay mas labaw nga maayong balita, wala nay mas labaw nga angay natong isukilon sa uban kundi ang gihimo ni Ginoong Hesus dito sa krus sa Kalbaryo. Ngani kon imong tan-awon ang tanang libro sa Biblia, sukad sa daang kasabutan hangtod sa katapusang libro sa Biblia nga mao ang libro sa pinadayag, atong makit-an nga walay laing sentro nga gihisgutan kundi ang usa ka Dios diha sa tulo ka persona. Ilabi na ang gihimo ni Ginoong Hesus, ang iyang gihimo nga pagpakamatay kanimo kanako diha sa krus sa Kalbaryo. Siya ang atong Mesiyas, siya ang atong Kristo, siya ang atong manunubos.
Ug unsay hinungdan ni atong padayonon aron sa paglig-on kaninyo ug sa pagdasig kaninyo sa inyo pagtuo. Isip mga alagad sa Dios mo unay atong buluhaton. Sama nga si Apostol Pablo gipadala niya si Timoteo, alagad sa Dios, alagad ni Kristo sa maayong balita, igsuon diha sa buluhaton ug mao kini. Nganong dunay pagwali, dunay pagsangyaw, dunay pagsukilon sa pulong sa Dios. Ang tumong niini ang pagdasig ug pagpatunhay sa atong pagtuo. Salamat nga ang pulong lamang sa Dios, ang atong espirituhanon nga mga kalanon, ang iyang pulong nga maoy magtagbaw kanato sa atong espirituhanon nga kauhaw ug kagutom, mao lamay makahatag gayud sa atong matuod nga kalipay ug maoy mo patubo sa atong isig ka pagtuo. Aron walay bisan kinsa kaninyo nga matarog taliwala ni ining mga kasakit. Ug mao kanay hinungdan nga wala usab muundang ang Dios pag papaminaw kanako sa iyang pulong. Sama kaniadto sa mga kaigsuonan sa Tesalonica, bisan ang ubang mga magtutuo, kuyaw kaayo nga mahimo kang magtutuo sa ni Kristo ni anang maong mga kapanahunan tungod kay ilabihan ka dagmalan ang mga pangulo sa Roma, ang panggobyerno sa Roma, tungod kay ang mga magtutuo ni Ginoong Hesus, ang mga matuod nga Kristohanon, di man gyud musimba sa mga Dios-Dios. Daghang mga Dios-Dios nga simbahon kaniadto. Apil na ang emperador sa Roma nga miangkon siyang kaugalingon nga usab ka Dios. Apan ang matuod nga mga magtutuo dili bali nga moabot usahay sila sa kamatayon, sa mga daghang pag-antos, daghang mga pagsulay, kay wa man sila laing simbahon, wa man laing ludhan, wa may laing alagaran, kundi ang usa ka Dios diha sa tulo ka persona. Ang Dios nga matuod nga Dios ug matuod nga tao diha ni Kristo Jesus. Kay kamo sayod na nga maugyod kini ang atong kahimtang. Ug atong makitan mga kaigsuonan nga halos sa tanang dapit sa kalibutan, kaniadto ug hangtod karon, pipila lamang gayud ang tinuhuray nga nahigugma ni Ginoong Hesus. Ang matuod gayud nga lunod patay sa pagpangalagad sa buhi nga Dios. Ug mao nga wala pod muundang ang Dios pagpaabot kanimo ug kanako sa iyang pulong. Gisangyaw ang iyang pulong sa tibuok universo, matag adlaw. Madungga nato bisan ang mga awit sa kananggaman, bisan ang mga insekto nga atong madungog, bisan ang tanang mga awit sukad sa adlaw abot sa kagabhion. Tanang binuhat, tanang kabuhatan sa Dios nagasimba ug nagadaig. Ginaot nga ikaw ug ako hangtod sa iyang pagbalik kay undang pagsimba, pagdayo, pagpasalamat ug paghalad sa atong kinabuhi diha sa tinuuray nga pagsimba ug pagpangalagad sa buhi nga Dios. Kaysa diha pa kami uban kaninyo, kamo gisugilnan namong daan nga kita magaantos gayud sa mga kalibog ug kini nahitabo sumala sa inyo ng nasayran. Apil sa kaluwasan nga gihatag ni Ginoong Hesus kanimo ug kanako mao gayud ang mga pag-antos. Kung ang atong agalon gilansang diha sa krus, siya maoy mipas-an sa tanan atong mga kasalanan, kanunay nagpahinumdum si Ginoong Hesus nga ikaw ug ako adunay mga palasanon. Pansalamat nga tanang mga palasanon, tanang mga problema, tanang mga pagsakit, tanang mga pagsulay, ang Dios mao'y unang nahiagom niini o magaunong gayod kanimo ug kanako. Mao kini nakaanindot sa atong buhi nga Dios tungod kay tanan nga imong ma-eksperyensya, sakit man o kalipay, tanan nga emosyon nga imong gibati usab niya.
ato makita nga bisan si Apostol Pablo sa dihang gitagbo siya sa dalan sa Damasco sa Buhat Kapitulo 9. Ang tingog ni Ginoong Hesus diha sa kalangitan maoy nangutana kaniya, Saulo, Saulo, nganong gisakit mo man ako, nganong gilutos mo man ako. Ug mao kana ang bation nimo ug nako tungod kay hangtod karon nga kapanahunan mas daghan gayud ang musupak sa kabubuton sa Dios. Tungod sa garbo sa tao, dili ganahan nga magpaubos sa pagmando, pagpangalagad sa usa ka Dios. Ang garbo mao'y lisod kaayo, mao'y mubabag sa atong tinuuray nga pagtuog, pagsalig kaniya. Tungod kay natural sa atong isig kaingon nga miyon kita. Walay magbuot na ako. Ako mao'y magbuot unsaon ako pagluwas ang akong kaugalingon. Apan hangtod dili nimo tuhuan sa kinasingkasing nga si Ginoong Hesus lamang mao ang makaluwas kanimo. Ang iyang nahimo dito sa krus sa Kalbaryo, ang iyang usa ka sakripisyo dito sa krus sa Kalbaryo nga kinahanglan nimong tuhuan sa kinasingkasing mao lamang gayud kana ang makaluwas kanimo ug kanako. Wa nay lain. Dili ang imong salapi, dili ang imong posisyon, dili ang imong reliyon o pundo o unsay imong gisaligan nga makaluwas kanimo kundi kinahanglan luhod ka sa tubangan ni Ginoong Hesus ug muila kaniya sama ni Tomas sa pagkabanhaw ni Ginoong Hesus sa unang Domingo siyang pagkabanhaw nga mihapak gyud sa tila ni Ginoong Hesus ug mingon, Ginoo ko ug Dios nga kinahanglan imo gyud siyang ilhon nga imong personal nga Dios ug manuluwas ug mao kana ang basihanan mao nga ikaw ako nagigugma gayud niya ng Juan 3:16 kay gigugma gyud sa Dios ang kalibutan nga sa samang paagi gipadala niya iyang bugtong anak aron ang tanan nga motuog mosalig kaniya dili malaglag ug dili makabaton hinuon sa kinabuhi tayo. Mao lamang gyud kana ug ang Dios lamang mao'y makakita sa imong pagtuo igsoon. Busa siguruha gyud sa imong nahimutangan nga sa dili pa mo balik si Kristo Jesus, sa dili pa mo abot ang pagsakgaw, ang pagbayaw, nga tinuuray gayud ang imong pagtuo nga siya namatay gilubog na banhaw aron pagbulit sa imong lugar dito sa krus sa Kalbaryo, aron pagbayad sa imong mga kasalanan, aron pagawas kanimo gikan sa pagkaulipon nimo sa sala o sa atong kumon nga kaaway nga mao si Satanas. Si Ginoong Hesus lamang ang makapagawas kanimo sa atong espirituhanon nga pagkabilanggo sa atong pagka-espirituhanon nga mga kamatayon diha sa iyang tubangan. Siya lamang makahatag kanimo og matuod ug makahuluganon nga kinabuhi. Tungod niini sa wala na ako makaantos, nagsugo ako aron masayod mahitungod sa inyong pagtuo. Ug mao kana ang gibati ni Apostol Pablo. Mao man gani nga walay baling mag-inusara siya o limitado ang mga kaubanan niya dito sa Atenas, usa sa mga lain nga syudad sa Gresya, para naaramay makabisita gayud kanila diha sa Tesalonica. Ug si Timoteo mao iyahang gisaligan ini. Kay gusto gayud ni Apostol Pablo nga may balan ang ilang pagtuo, ang ilahang pagsaling sa buhi matuod nga Dios nagapadayon sa pagtubo. Umiyon diha nga si Apostol Pablo, nahadlok siya nga tingali nagpatintal kamo sa maninintal ug nga makawang lamang ang among pagpangabudlay. O na atong hinumduman mga igsoon. Sa matag kadungog nato sa pulong sa Dios, sama sa liso nga gisabwag ang kumon usab nato nga kaaway, gusto niyang kuhaon, gusto niyang tangtangon ang
ang kabililhon sa pulong sa Dios. Sa panahon nga gusto kitang maminaw sa kinasingkasing sa pulong sa Dios, daghang mga pamaagi usab atong kumun nga kaaway nga dili kita makapaminaw sa kinasingkasing, dili kita makapatalingog, dili kita makakita sa kabililhon sa pulong sa Dios. Ug usahay daghang makalingaw kanato nga di na kita makahatag og kapanahunan sa kabililhon sa pulong sa Dios. Pagkakuyaw sa atong kumon nga maniningtad, hinaot igsuon nga ikaw ug ako dili kayo magpadala atong hinumduman ang pulong ni Ginoong Hesus sama sa iyang pagpahimangno sa mga apostoles niya dito sa tanaman sa Getsemani. Ang atong espiritu andam nga musunod sa kabubuton sa Dios, pero ang atong unod kini atong lawas huyang luya mao nga kanunay nagpahinumdum ang Ginoo paggahin og panahon sa mga pag-ampo para dili ka mo mahulog sa mga pagpaninta. Bisan sa pag-ampo nga gitudlo ni Ginoong Hesus, ang pag-ampo ngadto sa amahan, ayaw kami itugyan sa panulay, hinunua luwasa kami sa mga dautan. Mao kanay mga pahinumdum ug mao kana nga ang nakahatag og kabalaka ni Apostol Pablo nga ingon siya basig makawang lang ang among kabudlay, ang among panahon nga gigahin kaninyo, ang mga pagpanudlo nga gihatod sa pulong sa Dios. Mo nga mga igsoon ato gayong sigurohon atong ikanunay pag-ampo. Ginoo, kung tinuod man nga luwas ako, kung tinuod man nga ang akong pagtuo kanimo nga ikaw namatay, gilubong, nabanhaw aron pagtubos kanako, Ginoo, hatagi ako nagatubo nga gugma kanimo ug sa imong pulong. Usa sa mga ilanan nga matuod ka nga luwas igsoon, maong imong kauhaw ug kagutom sa pulong sa Dios. Iampo na sa kinasingkasing. Ginoo, kung imo kong anak gayod, hatagi ako bag-ong kauhaw, hatagi ako bag-ong kagutom sa imong pulong. Ayaw itugot, Ginoo, nga dunay adlaw nga moabot sa akong kinabuhi nga dili ako mubasa, dili ako maminaw sa imong pulong. Ug wa kay rason nga dili makapaminaw sa pulong sa Ginoo karong mga panahon na mga kaigsuonan tungod kay daghang kag panahon diha sa imong panimalay. Kung mutan-aw ka sa social media karon, daghang mga pagwali sa pulong sa Dios. Atong iampo nga ihatod kita sa mga husto nga mga magtutudlo sa pulong sa Dios. Nga nagasangyaw, hatod sa pulong sa Dios sa kinasingkasing ug pinasubay gayon nga pagtudlo diha sa iyang pulong. Versikulo 6, pagka-anindot nini nga bahin, ningon din ha, apan karon nga si Timoteo nahibalik na diri kanamo gikan kaninyo o gikadad-an niya kami sa mga maayong sugilon mahitungod sa inyong pagtuo ug paghigugma ug sa balita nga kamo sa kanunay may maayong paghandom kanamo ug nangandoy sa pagpakikita kanamo, maingon nga kami usab nangandoy sa pagpakikita kanimo. O pagkamanipayo ni Apostol Pablo kay kuman sa pagsusi ni Timoteo sa ilahang espirituhanon nga kahimtang sa pagbalik na ni Timoteo, ibalitaan man si Apostol Pablo nga ang pagtuo sa mga taga Tesalonika, ang ilang gugma nagapadayon sa pagtuo. Salamat nga mahimo nimo kana, mahimo sa nako kana magpigso. Kinahanglan nga magpabilin kita sa mainiton nga mga pag-ampo. Magpabilin kita sa mainiton nga paghigugma sa Dios. Ayaw palabyang adlaw nga dili ka kinasingkasing nga musangpit sa Ginoo. Ginoo, dili matugkad ang imong gugma kanako nga makasasala. Tatagi usab ako o nagatubo nga gugma kanimo sa imong pulong o
sa akong isig katao. Muna'y atong ipadayon sa pag-ampo mga kaigsunan nga magatubo gayon ang atong gugma. Dili kini muundan ang atong gugma sa Dios, ang atong gugma sa mga espirituhanon nga mga butang, ug ang atong gugma makit-an kana sa mga kaubanan nato sa panimalay o sa atong mga kasilinganan, sa atong mga palibot. Atong iampo sa Ginoo. Dili kita perfecto, aniya pa kita atong mga unod-non nga mga batasan, pero atong iampo Ginoo mas mapasundayag ang imong gugma, mas pasundayag ang imong pagtuo sa akong kinabuhi, bulahan ng mga kaubanan ako sa panimalay, ang kaubanan ako sa bisan asa nimo ako gibutang sa ako bang trabaho o so asa nga buluhaton, makita nila ang imong gugma sa akong kinabuhi. O ginaot doon na usap kita ay paghandom, pagpangandoy nga makikita gayon nawong sa nawong sama sa gipangandoy nga nini mga taga Tesalonica. Walay rason nining atong kapanahunan pagkadali lamang pagpadala og text. No? Ang mensahe diha sa text, diha sa messenger, pagkadali lang. Walay rason nga dili ka makapangusta, walay rason nga dili ka makadasig. Kung hinaot nga sa imong mga mensahe, di gyud nimo kalimtan ang mga espirituhanong mga butang kay maura gyud kini ang bililhon kaayo sa tubangan sa Dios. Tungod niini mga igsuon, walay sapayan sa tanan namong mga kaguol ug kasakit, kami gilipay bahin kaninyo pinaagi sa inyong pagtuo. Kung mao ka na'y labing makalipay, kung makit-an sa Dios ang imong kinasingkasing nga pagtuo, makit-an sa mga alagad sa Dios ang imong kinasingkasing nga pagtuo, sama sa giingon diha sa Hebreo 11:6. Kung walay pagtuo, dili gyud ka kapahimuot sa Dios. Ganahan kang mupahiyom ang Dios nimo, ganahan kang malipay ang Dios kanimo, patubuah ang imong pagtuo nimo. Hatagi og kinasingkasing nga gugma iyang pulong. Hatagi og kinasingkasing ang gugma ang mga espirituhan ng mga butang. Kung walay pagtuo, dili ka kapahimuot sa Ginoo. Tungod kay ang tanang muduol sa Ginoo, kinahanglan may tinuuray nga pagtuo kinsa siya. Ila-ila sa labing suod nga paagi ang Dios sa Biblia, igsuon. Ang Dios sa Biblia lahi kaysa Dios sa mga reliyon. Ang Dios sa Biblia mao'y labing gamhanan nga Dios. Ang Dios nga mo laban gayud sa iyang pulong, ang buhi nga pulong mo nga tutuki gyud, basaha gyud, tun-i gyud sa mainitong nga pag-ampo ang pulong sa Dios. Ayaw saligi ang mga istorya sa tao. Saligi ang pulong sa Dios. Mao nga wala kitay gihatod nga mga pagwali, pagpasabot sa pulong sa Dios nga wala gyud nato ibase sa pulong sa Dios. Ug mao lamang kini nga makapatugo sa inyong pagtuo sa akong pagtuo. Kung makit-an sa atong agalon, makit-an sa atong Dios ug manuluwas ang imong nagatubo nga pagtuo, malipay siya niini. Kay mga buhi kami karon, sanglit kamo nagabarog man nga malig-on diha sa Ginoo. Luyo sa mga kasakitan, luyo sa mga pagsulay. May balita si Timoteo ni Apostol Pablo nga lig-on ang pagtuo sa mga taga Tesalonica. Wala igsapayan ang mga paglutos, wala igsapayan ang mga pagsulay. Ug mao kini nakaingon si Apostol Pablo, daw nabuhi kami. Murag nadugangan ang among kinabuhi, nadugangan ang among kalipay nga mahibal-an nimo Ginoo naa gyoy kahulugan ang akong pagkinabuhi. Hinaot makit-an nimo ang kahulugan sa imong pagkinabuhi. Kay kung ang imong pagkinabuhi nining kalibutana dili mulungtad sa imong kaluwasan, dili mulungtad sa usa ka personal nga relasyon ni Ginoong Hesus,
nga ikaw makaila kaniya nga imong personal nga Dios o manuluwas nga ikaw sa kinasingkasing makaila ug muyugbo sa iyang tubangan ug muila nga salamat Ginoong Hesus nga samtang ako makasasala pa ikaw namatay gilubong na banhaw aron pagtubos kana. Atagi akong tinuoray nga pagtuo ni anang maayong balita Ginoo. Hangtod dili ka na moabot sa imong kinabuhi ug kasing-kasing pagkangit-ngit sa imong kaugmaon. Mao nga makasabot kita ni Kristo Jesus nga tungod sa kadako siyang gugma kanimo kanako. Wa pa niya hukmi. Wa pa siya mubalik. Wa pa gani ang pagsakgaw nga bisan sa kapanahunan ni Apostol Pablo nagatuo siya nga maabtan siyang buhi sa pagbalik sa Dios. Apan karon 2020 wala pa gani ang pagsakgaw o pagpayo. Pero matag adlaw nga mulabay nagakaduol gyud ka na igsoon. Ilabihan na kahinog ang mga sinyales ug ang mga ilhanan sa kagubot kaguliang sa tibuok kalibutan. Busa ang imong kinabuhi gamitan sa pagpangandam sa maong hinanali nga pagbalik sa Dios. Bersikulo 9 kay unsaon ugod namo sa pagpakahatag sa igong pagpasalamat ngadto sa Dios tungod kaninyo. Tungod sa tanang kalipay nga among ginabati tungod kaninyo sa tubangan sa Dios. Sa dihang nakita ni Apostol Pablo nga nagatubo ang ilang pagtuo sa Dios, nga nagakalig-on ang ilang pagkinabuhi luyo sa mga pagsulay. Gawas nga nakalipay kini sa buhi nga Dios, nakapahimuot sa Dios ang ilang pagtuo, nakalipay usab kini ni Apostol Pablo. Nakalipay usab kini ni Timoteo, ni Silas, ni Silvanos ug ubang mga kaubanan diha sa buluhaton. Ug mao kini ang makalipay sa matag usa. Kung makakita kita mga katawhan sa atong palibot nga kinasingkasing nga nahigugma sa Dios. Kung makakita kita nga tinuuray gayon ang pagpangalagad sa Dios, luyo sa mga pagsulay, luyo sa mga kalisdanan. Ug mao kini ang muhatag kanato ug kadasig hangtod sa pagbalik, hangtod sa pagsakgaw, hangtod sa pagbayaw sa Dios. Ug gawas nga nihatag kini ug kalipay ni Apostol Pablo, nakahatag kini kalig-on daw ni dugang kini sa kahulugan sa iyang kinabuhi. Mipadayon siya sa bersikulo 10 sa pag-ampo nga masibuton gayud magabi ug maadlaw unta kami makakita kaninyo sa nawong ug makasangkap sa nakulang diha sa inyong pagtuo. Hinaot dili mo abot ang panahon nga ikaw ako igsoon mingon igo na ang akong nakatunan sa Ginoo. Igo na ang akong pagtuo. Hinaot nga doon na kita'y pangandoy sama ni Apostol Pablo kung sa mga ubang mga nangalagad sa Diyos. Nga di gyud kita muundang sa atong pagtubo sa atong ibaluan sa Diyos. Ngani si Pedro sa pagtapos niya sa iyang ikaduhang sulat, ikaduhang Pedro kapitulo 3 ang katapusan bersikulo kanunay siya nagadasig nga padayon sa pagtubo ug kahibalo diha ni Kristo Jesus. Dili gyud kita muundang sa pagtubo sa mga espirituhanong mga buta. Ug mao nga si Apostol Pablo bisan na nasayod na siya sa sitwasyon sa mga taga Tesalonica, ningon pa gyud siya, dili ko muundang pag-ampo. Masibuton pa gyud ko nga mag-ampo adlaw ug gabi. Di kita mo kumpiyansa mga igsoon. Labihan katuso ang atong kaaway. Gusto mo agaw sa pulong sa Dios sa atong kinabuhi. Gusto mo agaw sa panahon nga gusto natong igahin sa Dios sa atong kinabuhi. Daghan kayong mga babago. Dili kita muundang pagpakiluoy sa Ginoo. Dili kita muundang sa pagsimba o pagdaig sa Dios. Kung doon na kay mga minahal sa kinabuhi, inaas mga layong lugar, o bisan asa nga lugar sa tibuok kalibutan, ayaw undanga ang pag-ampo alang kanila. Ayaw undanga ang pagdasig kanila. Ayaw undanga ang pagpadala kanila og mga espirituhanon nga mga mensahe diha sa social media.
bisan pa kung nasayod usab kita nga daghang mga anomalya nga nahitabo usab diya sa social media, pero ikaw ug ako hinaot gamito nato ang social media sa pagpakaylap sa pulong sa Dios, sa pagpaybalo sa gugma sa Dios. Ug salamat nga daghan usab nga mga pagtulunan ug mga pagwali sa pulong sa Dios nga atong madunggan nga mga maayong pagwali diha sa pulong sa Dios. Usa sa mga akong ika-rekomendar kaninyo nga paminawon nga pagwali sa pulong sa Dios. Natagin yung panahon ang Behold Israel, si Amir Tsarfati, sa iyahang pagpangwali. Usa siya ka Hudeo nga miila ni Kristo Jesus nga iyang Mesiyas. Ug ilabihan niya ka makusganon nga nagwali sa pulong sa Dios. Ma-download nimo sa imong cellphone o tablet o unsa nga mga galamito nimo sa social media. Behold Israel, Amir Tsarfati. Daghang mga maayong mga magtutudlo. Paul Washer, John MacArthur, Jack Hibbs, daghang mga magwawali. Chuck Smith, daghang mga magwawali sa pulong sa Dios. Ravi Zacarias, ang uban kanila gipapauli na sa Ginoo, pero ang ilang mga wali ana sa social media. Makita ninyo sa YouTube. Billy Graham, mga magsasangyaw sa pulong sa Dios nga angay natong paminawon, mudasig ka nato niining maong mga kapanahunan ug atong hatagag dakong pagtagad. Kay sama nga ningon si Apostol Pablo, ganahan pa kong mubalik diha, ganahan kong musangkap, ganahan pa kong mudugang sa inyong nahibalan, musangkap sa nakulang diha sa inyong pagtuo. Walay laing makasangkap sa kakulangon sa atong pagtuo kundi ang pagpaminaw sa pulong sa Dios, ang pagpaminaw sa pagpangwali sa pulong sa Dios. O kung wala kay kanunay nga pagkaon sa pulong sa Dios, wala ka usay mawali, wala ka usay maistorya. Kay kung si Kristo mao'y nakapuno sa imong kasing-kasing, kung ang Dios mao'y nakapuno sa imong kasing-kasing, muawas gyud kini sa imong baba, muawas gyud kini sa imong kinabuhi. Maong atong iampo, Ginoo pun ako sa imong presensya, Espiritu Santo pun ako, aron ang manggawas sa imong baba, ang manggawas sa imong binuhatan, mao ang mga butang nga ikalipay usab sa Dios. May tungod kaniya sa iyang pulong. Versikulo 11, ang atong Dios ug Amahan ug ang atong Ginoong Hesus magamando unta sa among pagpanaw nganha kaninyo. Ug mao na atong iampo igsoon. Ginoo, kung dili ka pa mubalik, kung di pa moabot imong pagsagaw, pagbayaw sama sa gihimo ni Apostol Pablo, ang imong mga biyahe, ang imong plano nga mga biyahe hatag sa Dios. Siya lamang makatultol kanimo. Ginoo, unsa mang mga lugar akong agtuon, unsa mang mga lugar nimo ako paabuton, aron ako mahatod ang imong pulong sa uban. Ginoo, ang akong mga pagtudlo sa imong pulong, unsa mang mga lugar ang andam na. Doon ay mga lugar nga dili itugot ang paggawas-gawas, pero sa mga gitugutan atong iampo, Ginoo, ayaw usiking imong paggawas-gawas. Kung ang imong lugar ana sa GCQ, kung ang imong lugar wala sa ECQ, wala sa MECQ, ayaw usiking ang panahon, ihatod ang pulong sa Dios. Sama nga mingon si Apostol Pablo, akong dugangan ang nakulang pinaagi sa grasya sa Dios. Ug ang Ginoo magapatubo ug magapadagaya unta kaninyo sa gugma ang usa ug usa ug sa tanang tawo maingon sa among ginabuhat kaninyo. Ug mao nay atong iampo. Ginoo, makit-an ka sa kadaghanan. Kinsa may mga katawhan nga makakita nako Ginoo. Hinaot makit-an ka sa akong kinabuhi. Hinaot makit-an ka sa akong gipanghimo. Hinaot makit-an ka Kristo sa akong gipanulti, sa akong gipanudlo, sa akong gipangwali. Ug
Mao kini nga si Apostol Pablo gusto niyang dugangan pa ang nahibaluan sa mga taga-Tesalonica aron sila usab epektibo nga magamit sa Ginoo. Mao nang pagkamalipayon nato nga magtan-aw nga dunay mga estudyante sa pulong sa Dios nga kaniadto classmate nato sa pulong sa Dios nya karon usab kun may balutan nagawali na sila, nagasangyaw, nagapaabot usab sa pulong sa Dios ngadto sa uban pagka nindot niyan o mapasundaya gayud ang Dios. Kung ikaw ako kanunay nga nagabasa nagatuon sa pulong sa Dios unya dunay mangutana kanimo mahitungod sa kaluwasan, mahitungod ni Kristo. Ayaw balibari kay balas sila sama sa pagpaybalo ni Pablo ug ni Silas sa dihang diya sa libro sa buhat. Katong taga Filipos nangutana, "Sir, unsa may akong himuon para ako maluwas?" Buhat 16:30 ug 31. Ang gitupag usab ni Apostol Pablo, tumuo ka ni Kristo ug maluwas ka lakip ang imong panimalay. Diha lamang sa tinuuray nga pagtuo ug pagsalig ni Ginoong Hesus nga imong personal nga Dios ug manuluwas naa diha ang matuod nga kaluwasan. Katapusang bersikulo nga atong mabasa diha sa 1 Tesalonica kapitulo 3 bersikulo 13. Aron iyahang mamalig-on ang inyong mga kasing-kasing nga mawalay ikasaway diha sa kabalaanon, sa tubangan sa atong Dios ug Amahan. Inigabot unya sa atong Ginoong Hesus uban sa tanan niyang mga balaan. Muna itong iampo hangtod sa pag-abot sa pagbayaw, pagsakgaw ng Hesus. Ginoo, tabangi ako nga putli akong pagkinabuhi. Ginoo, kung unsay mga sala nga lisod tangtangon sa akong kinabuhi, Espiritu Santo, kuha kining mga sala. Atagi ako kinabuhi nga madaugon diha kang Kristo Jesus. Kanunaya sa kinasingkasing ang pagkinulsol, ang pagkahadlok sa kasalanan ni Hesus. Patabang sa Espiritu Santo nga kung tinuod kang luwas, anaa siya nagpuyo sa imong lawas templo sa Espiritu Santo. Kinasingkasing nga patabang sa Espiritu Santo nga matangtang ang tanang kadautan sa imong kinabuhi. Aron makit-an gayud ang usa ka Dios diha sa tulo ka persona diha sa imong kinabuhi. Susiha ang imong kaluwasan. Susiha kung andam ka ba sa kakalit sa pagtungha sa atong ginahulat nga espirituhanon nga pamanhunon nga mao si Kristo Jesus. Tanang mga tinuod nga magtotoo ni Ginoong Hesus gitawag kita sa pulong sa Dios, kita iyang pangasawunon. Nga balaan ka sa tubangan sa atong Dios ug Amahan, inig-abot niya sa atong Ginoong Hesus uban sa tanan niyang mga balaan. Mao nga diha sa pagsakgaw, diha sa pagbayaw magahulat si Ginoong Hesus kanato diha sa kapanganuran ug tanang mga magtutuo. Kung makit-an sa Dios, ikaw ug ako nagasalig ug nagatuo gayud, miabot sa punto sa atong pagsatag sa kinabuhi. Nga wa kitay laing gisaligan nga namatay, gilubong, nabanhaw anong pagluwas. Kundi si Ginoong Hesus na. Nga ikaw muluhod o musangpit ka niya. Kung wa ka pa'y kasiguruhan sa imong kaluwasan. Mahimo nga makigsulti ka sa Ginoo sa kinasingkasing nining panahon na. Ipadayag sa Dios ang imong kasingkasang ug ang kauhaw sa mga espirituhanong mga butang. Ginoo, gikapoy na ako nining akong walay tumong nga kinabuhi. Kristo, luwasa ako. Hugasi ako sa imong amili nga dugo. Ginoong Hesus, gituhuan ko ikaw. Ikaw namatay, gilubong, nabanhaw o ng pagtubos ka na ako. Ginoo, hatagi ako kinasingkasing nga paghinulsol, pagkahadlok nga masakit ko ikaw sa akong padayon nga pagpakasala. Espiritu Santo, trabaho ang akong kinabuhi.
nga makit-an gyud ang Dios sa akong inadlaw-adlaw nga pagkinabuhi. Iampo ka na nga kinasing-kasing ug tuhuid nga si Ginoong Hesus sa iyang pagtubos kanimo dito sa krus sa Kalbaryo. Kung imong tuuhan sa kinasing-kasing siya nagasaad ug kinabuhing dayon. Ug mao kanay maulaman ka na ang paagi igsuon nga andam ka sa iyang pagbalik, andam ka sa iyang pagbayaw, andam ka sa iyang pagsakdaw. Ug nga magkinabuhi ka nga balaanon, limpyo, putli hangtod ni anang maong adlaw. Salamat ug ang Dios magpanalangin sa iyang pulong karong adlaw ug magapadayon pagpainumdum sa atong isig kakasing-kasing niini hangtod sa iyang pagbalik.